Pakuraratan na tong kalayo be. Wah! Wah! Kalayo! Kalayo! Mga boys, sumpa ta karon. Hold up. Pakit-on na mo sa pagsumba. Nay akong chef nako. Si assistant nako, chef Tanod. Let's go. Kuha na kang tantaran na mo ni labhanan na mo ni guys. Muna siyang pagkuhan ba pag double impact man eh. Pag labada ka ni, kita ka na, oh. Labahana na, ah. Oh. Sige siya. Di mo pala, di mo. Isawag pagbaid. Pero kana, kaniya, kutsilyo. Kana, pangkwadi. Anong kwas payong ba? Tukos payong, di mo na bairan. Muna siya kitawag na double impact eh. Pag mag-ulan na sa kusog, bagyo-bagyo man kagayan di uro. Kuhaon na na tukos payong, no? Kita ka na tuko nas payong, oh. Oh, muna siya, oh, tuko nas payong. Double impact man eh, kaso dinuang ninggon karo piti na yun, ano ba? Oh. Ano ba? Ang pagkat ana gikan ginis slaughter napay ko ano, gikan napay ka nang iyang tatak ba? Nang disco gikan. Disco na gikan. Disco na gikan kabantay mo sulod ng disco, ano, tatakan dayon. Iwaon mo na gamay para buak kayong pakakang ba, oh. Oh. Sinan na ni magamay, pinaana ro butang ba, psh, magic sarap. Muna siya proseso na. Tanawa mong subahanan ron, kayong kag sosyal kayong maragubin. Gamitan na ginana-inana ni magsumba sosyal kayo. Gamitan pa ginana. I-marinate na ni mo usa ka tuig. Awa. Oh, kita ni mo na ang pagplastar ana, oh. Ora nagnilusak nga kamuti. Awa. Oh. Oh. Tangan din kini. Kani dayon. Bay labot. Diara na. Oh, gamitan na mo tuba, oh. Muning tuba nga ininom sa kuan bay. Oh, tanawa ang tuba, oh. Oh, tanawa. Tanawa. Oh, ituyok-tuyok na murag ipo-ipo. Oh, lami kay na. Basahon tabi. Mang kanur. Aw mamasitas dayo. Amone makapalami. Awara guna. Oh, gikumot-kumot dayon wa pa na kahugas ha. Gikumot-kumot dayon tanawa. Oh. Ang proseso ana, oh. Gay. Tanawa. Oh, mangita pa siya dito ano. Oh, kani. Agay suka niya ko ano. Suka sa sigbin, mo ni ngalan suka sa sigbin. Oh, social kay sudlanan. Oh, tanawa ra. Oh, yab-an lang gamay. Naunsa ra gud mo. Mura man mo dili ingon nato. Okay? At pislit gamay. Oh. Bisik-wisik dayon. Mura gikan ka nagul-ul ba? Ano dayon? Pahe dayon sa kuan. Trapo. Oh. Kumot-kumot dayon, oh. Awar gud na. Oh. Agay, mamord kay mimis kayo. Muna mga proseso tudloan ta mo unsay mamasitas o papasitas tungkol sa mansanitas. Ito mga ingredients ana. Oh. Pastaron din gamay. Hugasi po yung kamot, extra po ba? Oh. Iana din na mo. Kuyaw na ganyan mo mga pangkaroon. Oh, aya pa siya ng hugas nga man nagkumot-kumot mo na gitawag nga. Baliktad ang mundo. Ha? Okay kan. Oh. Pag na na, oh. Oh, may kayo. Oh. Mura gini ako paliton para sa mga anak. Atong pakuratan og kalayo kay para di mahilaw ba. Pakuraratan na tong kalayo be. Wah! Wah! Kalayo! Kalayo! Inaning dagway sa mga luto. Stress kayo, oh. Mga ship, oh. Ship Tanod na card. Para, oh. Ano, nakita nyo na ron. Wati lang yung sugba naman na ron. A few inches later. Star na naman na, guys. Kini nga uling, guys. Amo nang gikuan. Mga sinugbahan daan ba? Pamatay kwarta. Star na yan, ha? Oh. 12 seconds later. Guys, ang pagkuana na para lami kay ang pagkaluto ana, ha? Kinahanglan imong huyupan gina nimo nga with feelings pod. Hapit na maluto, lami kay na basta imong hinuyo pa nagikas baba nga baho.
Lami kay na. Guys, para may balaan po ninyo nga luto na ang kani imong sinugba kinahanglan simhuton gina nimo with feelings food. Wow. Luto na lagi, luto na. Luto na. Siyempre guys, kaya nagsugba man ka. Tanawa, tanawa. Oh, galatab-latab ang mga oil-oil. Siyempre with feelings ang ako ang pagsugba na. Abayan po nimo og with feelings ngayon ani. Lami kay paminaw no ana de kaon ka. Anya inom din ka. Murag anak kwarta ng panuhay na mga style mga pobre basag pobre sa hilas kay wala inyong awaton. Balaga may sweldo basta dako ang kalipay. Wala na siya may COVID. Moments later. Bah, habit na maluto. Kunya gikat na. Siyempre, ang sirok gapaabot ra na. Kung ganos ang maluto, dilawan ta ni lami wa. Jate. Init. Okay. Shout out Dalpool. May resulta na, may resulta na. Mata, dakong sunog ba?